Ang ako lang yung plano karong adlaw lang unta no kanang maglakaw-lakaw lang gyud unta og maglantaw-lantaw sa mga sakyanan og mo explore diri lang dool sa amo ang SVD community. Gusto lang yun ako mo explore para dili ko mawala ba. Ako ganing na discover nga daghanday kayong ukay-ukay gihapon diri mura pug Pilipinas ni. Pero lagi tungod kay duol ra kayo mi sa train station mao na nga ang ako mga TL didto gihapon ni adto sa train station og samtang naglantaw-lantaw ko kung unsa ang kanang mga nindot na pud nga akong adtuan naka-decide ko nga moadto ko sa San Pablo Basilica. Yes, nata karon diri sa St. Paul's Basilica. This is 2 trains away from the SVD community. So mga kita Gis karon. Then we will just stay here for a while. Try ta og lantaw unsay makita nato diri sa St. Paul's Basilica. Og dako day kong pasalamat kayo kang Brother Carlos nagikan sa Chile tungod kay iya kong gihatagan og mga train tickets para dili na ko mopalit og train tickets. Mao nga hastang lipayan ako og confident ko nga maglaag-laag karong adlaw tungod kay daghan kay ko og ticket sa train. So mao to niabot na ta dinhi sa San Pablo Basilica. Mao ni siyang gitawag nga Basilica of St. Paul outside the walls. Surahan ni importante ni alang sa mga Katoliko tungod kay kini gitukod sa ibabaw sa lubnganan ni San Pablo Apostol, usa sa mga labing bantugan og influential nga mga key figures sa Christianity. Si St. Paul of course kaila na to siya isip apostle to the Gentiles na siya dako kay nga papel sa pagpalapad sa Kristyanismo gikan sa mga Judeo-Christians ngadto sa mga Gentile Christians ug siya nagsulat sa daghan sad nga mga epistles sa New Testament. Apan dili lamang kana ang Basilica ni St. Paul usa sa mga upat ka major basilica sa Roma. Gitukod ni sa panahon ni Emperor Constantine sa ikaupat ka siglo og sulod niini makita ang daghan kay nga mga artifacts o mga relics nga may kalabutan sa kinabuhi sa ministry ni St. Paul. Lakip sa mga importante nga bahin sa Basilica mao ang mga nindot kay nga mga larawan nga nagpakita sa mga dagway sa mga Santo Papa gikan sa panahon ni San Pedro hangtod karong kasamtangan nga panahon. Gani una ta ni sulod ganiha nagbasa-basa sad ta kung unsay mga other informations nga makuha pa nato dinhi para ma-share nato usab. Ako agyong nabati nga sa pagsulod nako dinhi sa Basilica no murag time stops. Ganing dili na ka makabantay sa oras nga nagdagan tungod kay daghan kay kag makita sulod. Gani una ta ni sulod ganiha nagbasa-basa sad ta kung unsay mga other informations nga makuha pa nato dinhi para ma-share nato usab. Gawas sa religious importance ang Basilica usab usa ka simbolo sa pagkabalaan og kini children of God paminaw gyud mo ang Basilica naapod ni siya usa ka chapel nga daghan kaayo og mga relics. Lakip na ang usa ka bahin sa kadena nga gigamit sa pagbihag kang San Pablo. Grabe no? Og dili sad yun nato kalimtan nga usa sa labing importante nga bahin ni ining Basilica mao ang lubnganan mismo ni San Pablo nga nahimutang ubos sa altar. Kini nga lugar nga nagsilbi nga sentro sa Basilica mao ang rason ngano nga kini nahimong usa ka importante nga pilgrim site alang sa mga Katoliko. So ang Basilica ni St. Paul outside the walls usa ka lugar nga puno sa kasaysayan, mga relihiyosong kahulugan o usa kini sa mga labing importante nga Basilica sa Roma. Mao nga kung makaanhi mo dinhi sa Roma, ayaw gyud ni kalimti ninyo pag bisita ang San Pablo Basilica. Yeah, pasalubong.